Maayong adlaw niyo diya mga ka-idol ug karon mga ka-idol mag-abono sa daymi sa among kamaisan mga ka-idol kay sakto naman si abonuhan mga ka-idol pirmero pa din siya mag-abono mga ka-idol ug din dapita atong gikarga sa motor atong abono kay para dili ra kay hangak gaba kay medyo layo-layo man guni sa among bawol mga ka-idol kay gimorong pasaanon hangak jud siya ug diring dapita naabot nami sa bilinanan sa among motor kay dili man gud maabot ang motor sa among bawol mo nang diri ra na may bilin para safety ba kay dili man maabot ang motor atong bawol kay diri ra mi sa taman mo na katsuning pasaanon nga abono ug ato na ni siyang gipasan mga ka-idol kay para maabot na sa atong bawol nga atong abonuhan mo na pinasaanay sa diring dapita kay wala man gud tay kabaw nga makargahan bagay piti man kuning gisura ning dalana di man pud kagi ang kabaw mo nang pasaan jud atong birada kay perti man gud kay ning kabatuanan ning dalana mao na maglisod ang kabaw diri og sulod og imong ikarga maong pinasanay ra jud ta diring dapita pero basic ra man kay ni sa tuwa kay anad na makita ning trabaho og diring dapita naabot ni sa among kamalig nga paya og kamo na tingala di din siya balayha kamalig ra din siya nga butanganan sa mais ba og pahawayan pud namo og naghuman na mog trabaho ba pero pwede ra pud ni siya gamog balay og ganahan kamo puyo diring dapita og gibutang na din nato niya nga abono nga atong gipasan kay perti na manghangaka kay medyo layo-layo man pud ito akong gipasaanan ani nga abono ha og diring dapita ato nang gisudlan nato sudanan sa atong abono kay para makasugod na ta. Ammonium ra dining abonoha ug mao ra ni among iabono sa among mais kay brato ra man gud pud siya ug moayo ra pud siya bisag kanira nga abonoha among itirada. Ug mao dining area nga atong abonohan karong panahon na medyo di pa kay maklaro ang mais ba kay primero pa man gud po namo ni pag-abonoha kay gagmay-gagmay pa man gud pud siya. Ug diring dapita ato na siyang gisugdag abono. Ug medyo hinay-hinay sa diring dapita kay medyo bangkilid man gud ning baula basig maligid ta ba. Ug wala day ko ani nag-inusara kauban din ako ni akong mga brother ani pagka-abonoha. Ug mao ra jud ni siya nakanindot sa bukid basta magkaugi lang jud kag panan dili ra jud ka mapas mo og giabunuhan pud din ako gapil ni punuan sa lubi kay may lang ni dali ni siya mubunga ba para makakaon ni tanig butong nga lubi og diring dapita ato sang gidugangan atong sudanan kay medyo nahurot naman gud siya kay daghan-daghan man gud ning maisa mao nang gadugang sa ta para dali ra siya mahuman ba maong paspasan nato ning birada kay medyo dagom naman ani mga orasa mao ni atong gipaspasan og birada kay para madali ba kay basig maabsan tag ulan hilis ni atong abono diri ba ug naa tay iro nga kuyog diring dapita perti ra bang buguya gitambakan man yang mais yang ikut-kutan ba medyo gagmay pa jud ning maisa kay mao pa man siya kadakuha og dako na siya makatilawan ning abono ha medyo sagbot pa dyan ning baula kay wala pa man namatay ang sagbot nga mong isprehan ba ug medyo daghan danig bato ning baula pero basic ra kay ni sa tuwa kay anad naman kay daning trabaho mao ning paspasan nato ni ba para dali ra ta mahuman ba kay para makauli na ta ug diring dapita kay nahuman na mata mao nang nanguli na ta og kamo na tingala wala ko na apil ng video ha kay ako na poy cameraman for today's video ha ug karon mga kaidol kay human naman na mo kabuno mao nang burag uli na ta ni kay medyo ulan na bye bye. Kung maura ito mga ka-idol tawa mga ka-idol kay kaulan-ulan naman mga ka-idol nang maulit na ta ito mga badi-badi mga ka-idol diring dapita kay human naman tagabuno mga ka-idol muna ulit na ta ug atong natagbuan rin sa escape pinakagwapo ba kung namin sa tabay kay masami kay kani kabuno ba nani ka sop comment sa mine na mine mahimasa ta kay mga kabuno ba tambal sa kakatol ba okay, shoutout sa SK na shoutout kay SK. Oh, what's up yo? Shoutout sa mga gikumpul kagawiya biha. Barata. Kung maura ito mga kaidol, salamat kayo sa pagnantaw. Thanks for watching. Bye-bye.